Hello, my friends, mga kaigsunan din his YouTube channel. Kini si Rodrigo Kamingawan Jr., Pastor Rodrigo, Pastor Rod. We are here, na po karon continue sa paggama og mga sharing sa pulong sa Ginoo. Din his YouTube channel, hopefully you can subscribe. Rodrigo and Jeanette Kamingawan. So, this time, nining higayon, gusto na akong i-share kay unsa ka importante ang mahitungod sa ato ang mga fingers o tudlo sa atong kamot, sa mga significance niini sa ato ang kinabuhi. So, asa magkakaroon o kumusta man ka sa imong kinabuhi, hopefully, ma-remember nato what's the significance of our fingers o sa ato ang mga tudlo gihatag sa Ginoo. So we have in the right hand sa tuo, then sa left hand wala. So natay 5. So it just goes to our 5 fingers. O 5 ka mga tudlo. So atong una-huna, para asa man itong kamot. So ang atong kamot gibuhat sa Dios para nga gihatag sa ato part of our body, sa tuong lawas para nga makahikap ta, makakaon ta, makaprepare ta sa atong everyday life. Lisod kay no kung wala tayong may fingers o wala tayong may kamot. So that's very sad. But if you have it, nakakaani sa itong mga fingers, so blessing sa gihatag sa Ginoo kanato. So now, I would like to start in prayer. Lord Jesus, salamat nga pinagi ni ining video mahibaw-an sa mga katawhan, makatanaw ni ining sharing kung unsa ang importante mahitungod sa kamot. Thank you Lord nga kani amo mga tudlo imong gihatag diri kanamo para padayon nga alagaron ug simbahon ka. Amen. So now, let's start. Niining ato ang thumb finger o kani ito ang thumb mark o ang pinakadako no nato nga tudlo. So sa may pasabot na ani nga thumb. So kani nga thumb ginagamit nato ni sa tuang kanang naang mag-sign up ta. Ingon pa sa record no sa tanang tawo ngano nga unique ang tawo tungod kay ang matag tawo naa siya kaugalingon nga ginatawag og uniqueness nga imo ang fingerprint. Ang imong fingerprint kini nga thumb imo lang gina mo na imong kaugalingong identity nga wala gilain nga sama pa kanimo. That's you only nga gift sa Ginoo. So, the thumb finger, kasi pasabot na ni, stands for, kay dool na sa tong heart, pasabot kini nga, mahal ka sa Diyos. So, the meaning of this thumb finger, God loves you, o mahal ka sa Diyos. Why? Why? Unsa man nga reason nga mahal ta sa Ginoo. Ang iyon pa, nga, sa sinugdanan, gibuhat ta sa Diyos, sa iyang image, sa iyang panagway, gibuhat ta sa Diyos. And gawas pa niya na, sa John 3:16 o Juan 3:16 sa gingon kay gihigugma sa Dios ang kalibutan ug tungod ni ana gihatag niya ang iyang bugtong anak nga si Jesu-Kristo ug kinsa kadtong mutuo dili silutan o malaglag kun dili makaangkon og kinabuhing walay katapusan. So the thumb finger represents nga mahal ka sa Dios, mahal ka ng Panginoon, mahal ka sa Ginoo, mahal ka niya o pag-ayo. So, mao ni ambot pasabot ani nga mahal ka sa Dios. For God so loved the world. Nga, ang Ginoo nagaandam na itong dapit, nga atong pulianan, nga ma-enjoy, na sa wala pa ta makaila, o wabasan mo pa na ito, mailhi ang Diyos. Nagalakaw pa ta sa kangit-ngit, nagalakaw pa ta sa sala, nagpadayon pa ta sa buhat, nga dautan, gimahal na ta sa Diyos. And this stands for God loves you. So, another verse in that, in Romans chapter 5, verse 8, no? Sa Roma kapitulo 5, versikulo 8, sa gingon, gipakita sa Dios ang gidakon sa naghingapin niya nga gugma. Nga sa diham makasasala pa kita o dautan pa kita, si Kristo namatay alang kanato. So, God demonstrate His love toward us when while we were still sinners, Christ died for us. Gimahal na sa Diyos, and that stands for our thumb finger. And the next, kinini ang pointed finger. No? So, what's the meaning of this?
sometimes kining ato ang pointed finger kato ang hitudlo pag magampuin ta og sala minta ikaw gyud mo ay salan, ikaw gyud, ikaw. Sumingon ta ay you, ikaw may salan, dili ako. Ana. So sometimes when you appoint someone, it goes to you, it backs to you. Kaya nga naman ang imong kuan big finger nag-ana man nimo, so it backs to you. Kung sa man ipasabot ani, nagpasabot kini nga tungod bisan ang Dios na higugma kanato, dunay sala diha kanato. It's emphasized that we are a sinner. Makasasala kita. Gaingon pa sa Biblia sa Romans chapter 3 verse 23 na for all have sinned and fall short of the glory of God. So ko ang tanan nakasala. Ang bayad sa sala ang kamatayon. So ato ang basahon din sa part sa Bible nga ato ang mabasa kung basahon po nato ng part diha sa Roma nga nagaingon nga for all have sinned, no? O ang bayad sa sala ang kamatayon. So mao pud na ang nagsabot nga kini ang ato ang pointed finger nagpasabot nga kitang tanan makasasala, na kitang tanan nakalapas sa Dios. No, sa atong unahuna sa atong sa ato ang sinultian o sa ato ang mga buhat, no. So doon na kitay mga kalapasan, no. So in Romans chapter 3 verse 23 yung padri, for all have sinned and fall short of the glory of God. Ang tanan nakasala ug ang tanan nahilkabsan sa himaya sa Dios, tanan. So wala man may perfecto sa ato. Tanan makasala sa tong hunahuna, sa tuang gisulti, kapamalika, sa kapanunglo. So mo nay sala sa sinultian. Then sala sa to ang hunahuna, nagunahuna kag dautan, nagplano kag dautan, sa kalalaki gunahuna nga niining gwapa nga babae, magtan-aw og mahilas, maingon ni Hesus nga sa hunahuna pa lang nimo, nakasala na ka, nakapangabit na ka. So ang sala na sa to ang mga hunahuna ato mga action, no. So committing sin mo na napasabot to ang hitutudlo og buhat mo na uban mo patay, mang-rape, mangawat, magkuag drugs o magpadayon sa mga buhat nga dili maayo. So mao na ang sala, full short to the glory of God. Mao ni nga nag-emphasize nga kitang tanan nanginahanglan sa Dios. And it's because of that kinini ang pinakataas nga sa tunga sa tuang tudlo, kaning pinakatap, no, kanini ang the head finger. Kanini ang ato ang kuan, dalong finger nato pinakadako, pinakataas, no, sa middle finger nato. Mo ni nagpasabot nga ang gugma sa Dios gihatag ni Kristo ang iyang kinabuhi alang kanato. Tung ni anhi siya para nga makaangkon ta galuwasan. Christ died for me and for you. So iyon pa diha sa 1 Corinthians, no. Asa man nato na makita sa Bible sa 1 Corinthians chapter 15. Gisulti sa pulong sa Ginoo nga in 1 Corinthians sa unang Korinto kapitulo 15 versikulo 3 ngadto sa 4 gaingon nga mao kini ang akong ginasulti kaninyo nga among nadawat nga angay ninyo mahibawan ingon si Apostol Pablo nga si Kristo namatay alang sa atong mga sala, sumala sa scriptures o sa Biblia. Verse 4, og siya gilubong, og siya gibanhaw on the third day, sumala sa Biblia. So wow, na kining ang middle nga finger nato, nagpasabot nga ninaog si Jesus, niabot si Jesus sa kalibutan nga nagpakatawo nga gikuha niya ang atong masala. Gipakamatyan ta niya, ingon ana kita ka importante, ka precious, ka dako og value diha sa tuang Ginoo. Gipakamatyan kita sa Dios, and this is stand for our middle finger. Mao na siya ang ato ang middle finger. Nga gipakamatyan ka, gi-open sa Dios, giabli sa Dios ang gingharian sa langit, pinaagi siyang bugtong anak nga si Kristo nga namatay sa cross aron nga nibayad nga siya gilubong ang nabanhaw abot sa ikatulo ka adlaw, sumala sa kasulatan o sa Biblia nga ato ang ginawali. And now kinini karon nga sunod, o sa akong left hand kinini gitawag nato nga ring finger
nga kung kasal ka, atong ikasal ko atong November 24, 2012, yung ko nga ingon yung pastor nga nagkasal nga Rodrigo, idawat man nimo si Jeanette imo asawa nga mahimong kapikas imong kinabuhi. Niyon ko I do, I will. Then gisulod ang ring niini. So, but pasabot niya na dawato nimo, giyan nimo. So, yung pa sa Biblia, sa dihang nakita nimo gihigugma ka sa Dios, kita nakalapas, makasala, sinners ta, and then namatay si Kristo kanato, and now this is the next time. Is this your decision? Sa ato karong nadungog, sa ato karon nga natinguha, naingon pa sa Juan kapitulo 1 bersikulo 12, sa kinsa katong mudawat mutuo ka Jesus, sila tagaag katungod nga mahimong anak sa Dios. Kung decide ka sa imong kasing-kasing, open your heart nga dawato nimo si Jesus sa gipakita nga grasya ug gugma ni Jesus, diha kanimo iya ka nga mahimo kang anak sa Dios. And then yung padre sa unang Juan, in First John, kung atuan ang basahon na part sa pulong sa Ginoo nga sa First John, nagaingon nga importante kayo sa ato ang kinabuhi. Kung naamoy ka na ang Bible, unsa man atong makita diha sa unang Juan, nga giingon sa pulong sa Ginoo, mahitungod sa mga tinguha no, sa ato ang ginustong kinabuhi. Unsa man ang giingon sa Dios nga giingon. So, what do you think? Kita makasala man, kita nakalapas man po pagkamatyan ta ni Jesus. Unsa may giingon sa unang Juan kapitulo 1 bersikulo 9, yung padre, kung isugid nato ang atong mga sala, no, mga sala, si Jesus o ang Diyos matinud-anon nga mopasaylo kanato sa tanantang mga sala o kalapasan. Tani mo na, kanindot kayo. Kay siya matinud-anon o magaandam nga magalimpyo kanato sa atong pagkadautan o kalapasan. Amen. So, kung kita magbasol, mo repent, mo dawat sa to ang mga kalapasan, mo ni, dawaton to si Jesus, idawat mo na to, kita nakalapas, maghinulsol ta, magbasol ta, mo turn away ta, itong kalapasan, ang Ginoo, mo limpyo, mo hugas ka na to, sa tanan natong mga nahimong sala, sa unsa man sa unahuna, sa nasulti o nabuhat, sa nakakapas, sa nakaagis ng kinabuhi, tabunan ka na sa meling dugo ni Jesus, uyat ang limpyuhan, pasaylo. Ang Ginoo kung mupasaylo lahi siya. Once ang ipasaylo kaniya, ipasaylo na kaniya. Ikalimtan niya totally ang imong mga sala, ang atong mga sala dito sa cross personally. Ang ingon lang niya, dawata siya, i-accept siya, i-recognize siya diha sa imong kinabuhi. Ang pangutanan nako nimo karon igsuon, ready ba ka mo dawat ni Jesus sa imong luluwas karon? Kung ready na ka, uban ako niya pinaagi nga pag-ampo, isulti lang imong ngalan. Let's pray. Ginoong Jesus, nito ako nga nianhi ka sa kalibutan. Namatay ka sa cross, gilubong ug nabanhaw sa katulo ka adlaw. Puyo sa akong kasing-kasing, ug mahimo ka nga akong Diyos maluluwas. Pinaagi sa gahom sa balaang Espiritu. Kibasulan ko, Diyos, ang akong mga sala. Aniya ako nidawat kanimo. Salamat sa imong gugma, Ginoong Diyos. Salamat nimo akong giluwas. Salamat sa imong grasya, imong gihatag kanako. Amen. So, kung gidawat nimo si Jesus, imong kinabuhi, katuo ko nga, nahimo kang bag-ong tao, born again, na tao ka pag-usab, diya sa Ginoo. Nga mupuyo ang balaang Espiritu, sulod sa imong kasing-kasing. Kay giingon pa diha, sa pulong sa Ginoo, sa pulong sa Ginoo dinhi sa Korinto, nga ato ang mabasa sa Biblia, nga ang pagkahiusa, no, diha sa Dios, o diha kay Kristo, dako kayo og importante diha sa tuang nga kinabuhi. And imo kini nga makita na dinhi sa pulong sa Dios, no, sa pulong sa Ginoo, nga bisan kinsa kadto nga mahiusa diha sa ngalan sa ato ang Ginoo, dunay dako nga pagkabalhin o kabag-uhan diha sa kinabuhi. Asa to makita sa ikaduhang Korinto kapitulo 5 bersikulo 17. Yung padre, bisan kinsa kadtong nahiusa kay Kristo, siya bag-o na nga binuhat. Kay ang daang mga kinabuhi nangagi na ug ania umaabot ang bag-ong
kinabuhi. Sabot ang daan nga kinabuhi, ang daan nga pagpakasala, mabiyaan na. Sa dihang nahiusa na ka ni Kristo, mao na ang tinuod nga gitawag og Christian. Tungod kay na nabugos ka, na nahiusa ka sa tuang Ginoong Kristo. So, minundumi nga sa imong pagdawat sa imong Ginoong Kristo, mabago ka. O kining katapusan, kini ang ato ang fingertips o kanang pinakagamay nga kumingking, walit kumingking. Pagpasabot niya ni kumingking, kinahanglan ka nga mo grow. Sumutubo diha sa Ginoo. Ang grow, the spelling is G. It means go to church nga nagatudlo sa pulong sa Ginoo. Adto simbahan, simba, paminaw sa pulong sa Ginoo. Kaya ang simbahan usa ka na sa visible nga lawas ni Kristo nga makapaminaw ka sa pulong sa Ginoo nga mutubo ang iyong pulong. Go to church, hatag panahon sa pagsimba sa Ginoo. And then letter R, read your Bible. So naa kay Bible, basa og Bible, kay mao ka na love letter sa Ginoo. Pangita og Bible, kapalit ng kag cellphone, so palit og Bible, nakapalit ka o download lang sa imo ang smartphone, basa sa pulong sa Ginoo, kay love letter na sa Ginoo di kanimo. Maka-help na sa imong grow, sa imong pag-grow, sa imong pagtubo, sa imong growth, sa imong spiritual nga kinabuhi o sa imo ang koneksyon sa Ginoo. Read the Bible and pray. Pag-ampo, simple lang kay pag-ampo. Magrakag nakisulti sa imong papa, sa imong mama, sa imong lula. Ginoo, ani ako, nagaduol ako kanimo Ginoo, nangayo gisimba ko ikaw, nangayo ako pasaylo sa akong mga sala. Ni pasalamatan nimo Ginoo, salamat kay tanan nga nahitabo sa kinabuhi, sa imong mga blessings, sa imong gugma. Di mayong kamahanyo ka sa Ginoo, Lord, tabangi ko nga makabot na ako akong paghandoy, mahuman akong pag-eskwela o kaha, makapalit ko yan yung mabutanga Ginoo, sumala sa imong kauboton. Then tapuson dahil nimong sa pag-ampo, kini akong gipangayo sa ngalan ni Jesus. Amen. So yan, simple lang kaya, nagsulti ka sa Ginoo. Pag-ampo, kaampo ka bisag asa o kada sa imong kwarto, diha sa simbahan, diha sa truck o sa car o sa kabiyahe ka, tawaga ang Ginoo. Kay siya sama nga naminaw diha kanimo kay imong pag-ampo dako og gahimuan sa Ginoo. And next, so our letter O, obey God and your parents. So sundo nimo ang Ginoo kung naa kay ginikanan o bata noon pa ka tahura ang imong ginikanan, respeto sila, usunda ang Ginoo kung naa ang pag-obey sa Ginoo, kung unsa to ang kabubuton kani, kabubuton ba sa Ginoo ni, angayan ba ni, sumaayo ba ni dili, pilion, pick always nga ang will sa Ginoo sa kinabuhi nimo. Ang pagpanghita sa matarong nga dalan, sa tinuod nga dalan nimong ginasubay, halikayan nimo ang daotan. Pick always ang kabubuton sa Ginoo sa imo ang kinabuhi. Always obey God. Kini kaplano ba? Kini maayo ba? Timbango nimo. Nga kini uyon sa pulong sa Ginoo, sumala sa pulong sa Ginoo, nga maayo ni mabati nimo na always obey. Sunda ang Ginoo. Pita maingon ng barkada, sige, baligya ni nga drugs, dili. Matuta dito, manulis na nga anak. Ayaw. Sabot, likay ka, niubi mo ang Ginoo. So, likay ka sa daotan. So, next and lastly, sultii, witness. So, W, sultii ang imong friend, imong amigo, imong amiga, imong pamilya, may tungod sa Ginoo. May tungod sa gugma sa Dios, ang pinaagis tudlo nga. Una, gihigugma ka sa Dios, sunod makakasala ta, si Kristo namatay alang kanato, og dawaton ko sa Hesus sa akong kinabuhi o kinahanglan ko nga mugro mutubo. So isulti nimo ang gugma sa Ginoo, i-share nimo ang maayong balita, ang gugma sa Ginoo aron daghan nga maluwas diha sa Ginoo. Sama sa giingon nga, kung akong sultian ang usa ka tawo, kung ay mong sultian ang usa ka tawo, ug atong sultian ang daghan nga tawo, katawhan sa Dios mo daghan, ang kaluwasan alang sa tanan, angay nila nga masayran. Kung akong sultian ug imong sultian, katawhan sa Dios mo daghan. Wow! So kung atong isulti, ang pulong sa Ginoo, ang gugmas to ang Ginoo Jesucristo, daghang makaila sa Dios, mabag-o ang ginabuhi. Sinumdumi, kining imong mga tudlo, aduna kanay significant, aduna kanay ka-importante diha sa imong kinabuhi. Kini si Pastor Rodrigo Kamingaon Jr. o Pastor Rod, Pastor John. So doon naman kayo mga pangutana o gusto niyo pa po, just subscribe my YouTube channel and video, and I will keep you always in my prayer. O doon na kay Facebook, napugo sa Facebook, saan tayo mag-live pugo sa Facebook account, Rodrigo Kamingawan Jr.
So thank you. O gikan dinhi sa akong lugar ang Ginoo nahigugma kanimo hinumdumi significant sa imong mga tudlo nga una mahal ka sa Dios, ikaduha kita makasala, ikatulo si Kristo namatay kanato, ikaapat ako siyang dawaton sa akong kinabuhi, ikalima I need to grow, mutubo ako. O sa ingon ni Ana. So salamat. O let us pray. Lord, salamat kaayo sa imong kaayo sa mga tanan nga nagka-witness nga kita ani nga video. Panalangin sila Lord sa manilang problema karon sa ngalan mo Ginoong Hesus. Pinaagis mong balaang espiritu. Tabangi Ginoo nga maluwas o makaangkon ug ugma ako makaigsuonan. Amen. Salamat o thank you sa imong pagtanaw. Amping Jesus loves